Mga sundalo ni Jesus, panindog na kamo. Ang away padayonon ta samtang may adlaw pa. Pagsuklan ta ang kaaway sa bugos nga kusog. Pagtuo maoy pagdaog ning kalibutan ta. Ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, maoy makabuntog sa yutan-on nga gahom. Mga kaaway naglibot ka nato paglaglag, talikdan tang kadautan ang panulay suklan. Kamatuoran ibakos kalwasan isulob, ang kayutaan mauyog nga atong gitumban. Ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, maoy makabuntog sa yutan-on nga gahom. Kaniya nga makadaog iganti ang kupo, ngalan niya hibaluan sa kahimayaan. Kada sige padayon ta ang gugmaman usab, dagong mga kaaway ta sa ngalan ni Jesus. Ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, maoy makabuntog sa yutan-on nga gahom.